to take care of all your needs. Ang Ginoo na bahala sa imong mga panginahanglanon. Ingon ang pulong sa Ginoo in Matthew 6:33, unaha pagpangita ang gingarihan sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang niya diha kanimo. So sa panahon sa mga unos langop sa Ginoo, read the Bible, meditate on God's words. Ayaw ka palaka kung unsay may tabo kanimo. Kung gikinahanglan nimo nga makatabok ka, makalahutay ka na, ingon ang pulong sa Ginoo, I will take care all your needs. Unsay gikinahanglan sa mananagat, panahon nga daw, anuron sila sa dako kaayong balod. Kung silang kinahanglan. Naa sila mga isuupi, masuna. Naa sila igan, nga musiga, kay para makitaan atong mga mananagat uban o barko nga dunay tao dito nga nanginahanglan og tabang. Kinahanglan ang ilang suga, silang sakayan, magasiga. Kay para dunay makakita nga, uy, atong kauban, nahilaing mananagat nga daw malunod sila, atong duulon, atong tabangan. Mo ni ang pangandaman sa mga navigator sa dagat, mga mananagat, para sila matabangan panahon nga mabutang sa delikado ang ilang kinabuhi. Kita na mga Kristohanon, panahon nga dunay moabot nga unos sa atong kinabuhi, pray lang sa pulong sa Ginoo. And the Lord will take care all our needs.